ang pagkamingawa jud. Naabot na lang ko diri. Gikan pa ko dito. Wa jud na malit ani akong pan nga baligya. Mulingkod sa kubinhabi. Pastilan, dito ko nabaya na ako ang akong ginansya ani. Isaon na lang mani karon. Perting mingawa, uy, wa man dyan na malit ani akong pan. Lami bayag kay na akong pan. Kay na ay, basta maunin, lami kay ni tamis kaayo ni mga palaman ani. Uy, si Ate Maria man ako. Nag-unsa na siya dara at doon daw na ako siya di. Ate Maria, nag-unsa ka dara? Unsa na mga idala baligya na? Baligya lagi na ako ni Tel, pero unsaon, wala pa man ko nahalinan. Di man guro ka kabalo mamligya. Unsay dili kabalo Tel, kabalo manggod ko. Wala lang dyan na malit, kay parting mingawad diri sa tong sityo. Kulang mangod ka sa diskarte. Tuluan ta ka, unsaon pagbiligya. Mao? Ako naman noon imong tudluan. Nya, unsaon man pod? Ano yung diskarte, Ate Maria, oh? Ana, para mahurot na imong pan. Mao? Mao ba di ay Tel? Gusto kag sample? Kita ka ang babae daraon nagsandig sa lubi. Ulo. Oh. Lat-hulat lagi magkita ra lagi ta. Unsaon man pud na nimo pagdiskarte Tel? Ambi ng pan ng Ate Maria, be. O dara o. Watch, learn. Pertira tan-aw na ko na imong diskarte karon kumahalinan ba jud ka? Karon dili jud na makabaliban. Musalir ba ka na iyang diskarte ay? Oh, ako nang gipasa ang number. Pagdali pud kay para makash out na nako. Giduka na biya kog tinabi nimo. Oh, 5 na Ate, bayad, be. Unsa man kadayon nung gipaslakan mo ko nimong pan? Ayaw na pagyaw-yaw kay gikaon na nimo. Ang dami bataan ni ay. Yan bayad mo. Tawa na bibi. Salamat, te. Ate Maria, nakakita ka ato? Oh, grabe diskarte ni Itil oy. Nalinan ka asa man ron? Ya bibi. 5 na. Ana ra ang diskarte, Ate Maria. Ana ra di ay Tel. Sige ako nang sundugon kay para mahalinan ko. Sige ato sa kuha. A few moments later. Uy, tama-tama kay naay tao oh. Matistingan jud na ako niron ang diskarte ni Itil. Kol, palit kag pan. Ba? Oh, 5 na Kol. Bibayad bi. Unsa man kaday? Kalit ra man ka manghunit og pan. Bibi Kol, bayad Kol. Imo na ba yan ang gikaon ha? Oh, Di salamat. Atay mina, uy, nay tao sa gawas o nagigda-higda. Nga naman na siya. agay, sakita sa kong ipon. Ay, Kani, pabor ka ayok tinaganga. Magdali ko, bi. Duhaon ko ni bi, kay para jis ang mabayran. Kakukig nga oh. Jis na, Kol. so man kaday, gipaslakan man nimo akong baba og pan. Kabalong sakit kay akong ipon. Atay. Hawa dali. Ikaw ra lang akong pahimong tandon, sakit ba kay ni akong ipon? Dagan! Run.